Pinalangga o tinahod nga CEO sa Spiki Spiritus Kamaturan Incorporated, Mr. Freddy Dilusan. Atong nadungog ang iya karong bisag mubo lang nga pagpaambit agi explanation. Kay sigurado ko kini karon nga panghitabo mahimo ni ugma nga makita sa tanan natong kaigsoon. Hello. Kini nga tuwa karong ipanaghisgutan dinhi masayra ni o makita sa tanan nga makaigsunan sa Espiritus Kamaturan, Visayas and Mindanao. O sayot ko nga ang ato ang CEO, grabe kayong sakripisyo ani. Sukat nga nagkuyog biyani year 2006. Grabe gid kayo ang gihimo ani aron ang ato ang buluhaton. Ang Spiki Spiritus Kamaturan magpadayon mga hapsay. Gigamit gid siya sa Ginoo. Dili nato malikayan na binigos mga daan nga naay mga kaguliyang nga nitabo sa atong grupo ining panahon na may tungod aning padayag, may tungod aning butang. Kaya doon na mag-iingon nga naa dito sa ila. Pero alam na ko naay bukat kay nga punto. Naay bukat nga punto nga ngayon na tong Sayron. Lahi ang gihatag, lahi ang gikuha. Nasayod ka nga katumbutang nga hinatag sa Dios ngadto kang ministro Idi Bumbio. Walay tao nga naghatag ato, wala po'y tao nga ato makita nga maoy gitunol ato. Lahi ng butang karon nga ilahang claim nga maugyod kuno ng butang nga tungod kay nasayod magyuta kung asa na niya gikuha. Although kita nagrespeto gyud na sukad pa kaniadto. Apan ang atong respeto niya na katong yung tao nga gihatagan ang butanga. Amen. O kibali sa lain pang pagkaisurya gitugahan, gipialan ang butanga. Ang ato ang igsoong Engineer Dilusan, siguro na ay revelation sa Dios nga gihatag ngadto niya. Nga moabot ang panahon nga adunay pagkabahin-bahin din preparasyon nga unta tungod kay ilan namang nasayran nga dako na kayo ang problema ni atong unang grupo nga gitukod Stigulang. Aduna untay kanang naang reserba ba nga diin nganong imo pamantong problemahon nga naamay dili problema diri. Nganong imo magyud ng pugson nga imo nang i-revive nga naamay hapsay na kaayo nga igo na lang kamo apili mo enter kay kung unsay gisugdan atong una maura man gihapon karon. Kini nga buluhaton ang ato man yun ang katuyuan nato ani is ang pagbayaw sa atong Ginoong Kristo. Nga mapadayon ang isugdan sa tigulang aron ang Ginoong Kristo mo'y atong ituboy. Dili kay nga atong makag-usa ka kaugalingon mo'y ituboy. Amen. Now, aron mapadayon ni nga buluhaton tungod kay gisugdan man ni nga ano na diyo ipakita. Gani sa pagkawaas tigulang ni Ginoo malimtan nga kung wala na unya na kibali ang physical, dili na magka-problema, pangayo lang mo kang tuto, kopya.
From 2006 na nahimo kong membro sa Espiritus Kapaturan hangtod sa 2014, wala namang yung physical na gipakita. Bisan tuod wala yung physical na gipakita ng butanga, ang kagahong sa Dios nagpabilin man, nagnunot man, bisan video na lang ang among tanaw. Nagpuasa ko diha 2005, video akong gitanaw. Akong nasabtan, akong nakita nga diin diha sa butang na ang atong Ginoong Kristo naglingkod sa trono nga naay korona. Then, wala lang nako diha i-stop ang akong pananaw, akong ipalawman og maayo. O diha akong nasabtan nga sa dihang makita nimo ang dagway sa usa nga naglingkod sa trono, natural dili na pwedeng palingkuron nimo sa trono o dili na tinuboy niya. Ug basahon nimo ang Pilipos 1. Kani nag-ingon niya bisan siya Dios apan sa iyang kaugalingong pagbuot iya kining biyaan o iyang gidawat ang papel sa pagkasulugoon na himo siyang tao o nagmatinumanon sa mahan oo hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, kung sa'y tungod niini, tungod sa iyang pagtuman sa sugo sa amahan, kung sa man ang sugo sa amahan, di ba mawangi ang pagpalansang dito sa krus, aron pairan atong sala? Maunay ng biruan nga purpose kung anong ipadala siya sa amahan. Tungod kay nahuman niya ito, ipalingkod siya sa tuo sa Dios o itagaag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Diha na ko nakita igsuon nga sa diha makita nako ng butang o makita nako ng naglingkod diha sa trono. Musantop yun sa akong huna-huna ang iyang kamatayon dito sa krus. Amen? Amen. Tungkol kay maon dito'y rason lalong nahimo siyang magpadaugon, ipalingkod siya sa right side of the Father. Na sa ato pa, once maglingkod ka sa right side of the Father, tanan nga na authority sa Father, naapod nimo. Maunay hinungdan nga ang atong ministro Ilikumbiyo, nakadawat anang butanga aron ipakita sa mga tao. Amen. Nga sa dihang makita na, dili lang ingon kakita tagbutang nga murag salida, kundi kalapso na to sa pikas. Nakalingkod siya sa trono. O atong hinumduman, ipalingkod siya sa mahan sa trono, tungod kay nahuman niya ang misyon, trabaho, nagipahimo saya sa mahan. Mao na ron nga ipadayo na ito na. Sa dihang usangyaw ta ang igmirito sa magkakusa na ito kinabuhi. Aduna giputang nga atong ipakita. Although wala ka mag-introduce na ito sa mga tao, ang kanang butanga, mao ang Diyos. Pero atong i-introduce nato sa mga tao sama ni Ministro Ilikumbiyo alang sa mga madaugod. Therefore, mga, it is plural. Dili siya singular. Dili kay siya lang. Apan ang atong igsoon, diin makailubon po, dili karakarahon. Amen. Diin sa gisulti sa itong igsoon nga kung unsay inyong nakita kayo na adre na po. Nagmapailubon siya, naghurak siya sa insaktong panahon. Nga diin ka ng butang nga wala niya na kuhaan ni bisang kinsa. Wala po nagihatag ni bisang kinsa liya sa iya. O ka ng butang nga physical usap niya pagkahuman sa video. Tanaw ninyo ang video, tanaw po itong physical. O kamo na'y mahala, utimbang-timbang kung maubang ng butang. Usa nila ko lang ngayon,
akong ihatag sa sunod nga mupaambit usab muhatag og katinawan ang atong pinalangga pinakakaraan natong ministro sa Espiritu sa Kamatuoran igsuon ako Leonardo Enero.